Ang tulo tunga sa gabi. Sa usa ka hilom nga purok sa poblasyon Valencia, adunay usa ka bakanteng lote nga dugay ng gilikayan sa mga tawo. Dili kini basta lang nga bakanteng lote. Sulod sa daghang tuig, daghang istorya ang mikalyap nga adunay gapakita didto. Usa ka babayeng nagsulog og puti. Kung gabi na og halos wala nay tawo sa dalan, adunay mga tawo nga nagaingon na nakakita sila og babaye nga nagtindog sa tunga atong yutaa. Nakaputi daw kini, taas og buhok, o nakatungo lang. Dili kini mulihok, apan kun duulan na, kalit lang kini mawala. Dagan ako noong nakakita nini mao nga kanunay pahimangnuan sa mga tigulang ang mga bata sa lugar nga dili magdula o mosulod dito. Sa tunga sa bakanteng lote, adunay duha ka dagkong kahoy nga nagdikit. Sumala sa mga tigulang, karaan na kaayo ang mga kahoy. Dalaga pa daw ang lula ni G-Boy na anak kini. Si G-Boy, usa ka residente sa lugar, nakapuyo at bang sa bakanteng lote. Siya, dili gatuo sa multo bisan unsa nga supernatural nga butang. Para kaniya, hinimo-himo lamang kini sa mga tao aron hadlukon ang mga bata. Usa ka adlaw, nikalyap ang balita nga adunay nakapalit sa maong yutaa. Nagabot ang mga tao aron limpyuhan ang lugar. Putol nila ang mga tag-as nga sagbot o gitarong ang dalan nga dugay nang napasagdaan. Apan, ang labing nakapukaw sa atensyon mao ang pagputol sa duha ka tag-as nga kahoy nga dugay nang nagatindog didto. Daghan sa mga tigulang ang nagbinulungan og daw na balaka. Apan, wala kini tagda sa bagong tag-iya sa yuta. Sukad ni adto, nabantayan sa mga tao nga mas pirmi na ang pagpakita sa babayeng nakaputi. Adunay nagaingon nga adunay gahilak sa bakanteng lote nga tagtunga sa gabi. Aduna usab nagaingon nga adunay sila'y nadunggan ng mga lakang sa sagbot bisan walay tao. Tungod sa mga istorya, mas nahimong mausisa si G-Boy. Usa ka hapon, samtang naglingkod sila sa iyang lola sa atubangan sa balay ug nagtanaw sa mga tawo nga nagaagi sa dalan, nakahigayon siya nga mangutana. Ipangutanan niya ang iyang lola kung sa bagyod ang nahitabo kaniadto sa bakanteng lote at bang sa ilang balay. Napaiyong lamang ang iyang lola sa pagdungog sa pangutana kung daw may katawa pa. Apan sa dihang nakita niya nga seryoso si G-Boy, hinay-hinay niyang gisugdan ang istorya. Sumara sa iyang lola, dugay na kaayo ang istorya may tungod sa maong yutaa. Dalaga pa daw kaniadto ang iyang lola na ana ang mga istorya. Sa wala pa kini mahimong bakante, adunay usa kay nganong nga balay nga nagtindog didto. Dili kini dako nga balay, apan igo na aron po yan sa usa ka gamay nga pamilya. Usa ka magtiayon ug ang ilang batang anak. Hilom lamang ang ilang kinabuhi. Dili sila kayong kig-uban sa mga silingan. Apan, wala man sad sila'y kaaway. Apan usa ka adlaw, nahitabo ang usa ka trahedya. Nakaplagan ng babae nga patay sulod sa ilang balay. Mas nakuratan pa ang mga silingan sa reaksyon sa iyang bana. Sa dihang nangabot ang mga tao, naglingkod lamang siya sulod sa ilang balay ug walay ini. Murag walay nahitabo. Wala siya gipakita nga emosyon. Wala kini kasubo, walay kasuko, ug walay kahadlok. Sumala sa mga nakakita, murag kinig buang o daw gisapian tungod kay bugnaw kaayo ang iyang tan-aw. Wala usab siya mihawa human sa nahitabo. Sa dihang nakita ng patayng lawas sa babae, nitugyan ang lalaki sa iyang gibuhat samtang gahawid sa ilang usa ka tuig nga anak. Dito na human ang iyang istorya. Hilom nga naminaw si G-Boy, apan wala gihapon siya mutuo. Ipaiyom lang siya o nagbinuwang sa iyang lola na dili siya mutuo hangtod dili niya kini makita. Naglilom na lamang ang iyang lola ug wala na nitubag. Milabay ang pipila ka adlaw ug nabantayan ni G-Boy nga murag nausab ang lugar. Murag mas bugnaw ang hangin ug mas klaro na ang bakanteng lote tungod wala na kayo kini mga sagbot. Matag moagi siya didto, adunay laing pagbati nga dili niya masabtan. Usa ka hapon, samtang pauli siya sa ilang balay, miagi siya at bang sa maong yuta. Kalit ni sugod ug kusog ang hangin nga murag adunay nagabuyod kaniya paingon sa sulod niini. Nahadlok siya mao nga midagan dayon kini paingon sa ilang balay. Pagkasulod niya sa balay, kalit ni bundak ang kusog kaayo nga ulan. Midagungdong ang kilat ug dalugdog sa tibok lugar ug daw lahi ang kakusog sa ulan niadtong hapuna. Pagkagabi atong adlaw, samtang nanihapon sila, naistoryahan pag-usab nila ang mahitungod sa babayeng gapakita. Nagbinuang usab si G-Boy ug miingon nga dili gid siya motuo hangtod dili niya kini makita. Human sila ni kaon, gisara sa iyang mga ginikanan ang tanang pultahan ug gate sa balay. Gipaghipos na sa G-Boy ang ilang gipangkan-an
ug gihugasan ang mga plato ug diretso na sad kini natulog. Paglabay sa pipila ka oras, kalit siyang nakamata, dili tungod sa damgo, kundi tungod kay nakabati kini og kaihon. Ngit-ngit kaayo ang kwarto ug ang kahayag lamang nga makita mao ang suga gikan sa gawas nga misulod sa bintana. Hilom kaayo ang balay ug ang madungog lamang mao ang tingog sa gagmay nga mananap sa gawas. Kitaan niya ang relo ug nakita niya ang 3:00 pa sa kadlawon. Hinay-hinay siyang mibangon aron dili makamata ang iyang igsuon nga nagtulog sa iyang tapad. Giablihan niya gihinay ang pultahan sa kwarto ug nabantayan niyang lahi ang kabugnaw sa salon. Aron makaabot sa CR, kinahanglan pa siya moagi sa sala o kusina. Paggawas niya sa kwarto, nabantayan niyang abli ang pultahan sa kusina. Sigurado siya nga gisira kini sa iyang mama sa wala pa kini matulog. Niyunong siya kadyot ug mitanaw sa palibot. Hilom kayo ang balay. Apan, nakadungog siya og tingog sa tubig nga nagtulo. Tulo, tulo, tulo. Sunod-sunod ang tulo sa tubig. Hinay-hinay siya miduol sa pultahan sa kusina ug gisuwayan niyang dili mahadlok tungod kay gusto lang niya makaihi ug makabalik dayon sa higdaanan. Pag-abli niya sa pultahan, wala siya nakitang tawo. Gitan-aw niya ang gripo apan sirado man kini. Sadyang mitanaw siya sa salong, nabantayan niyang basa kini. Gisundan niya ang pagsubay sa tubig, samtang nangita kung asa kini nagikan. Sa iyang paglingi sa kilid sa kusina, dito niya nakita ang usa ka babaye nga nagtindog sa isa ka suot. Nakaputi kini ug taas ang buhok nga nagtabon sa iyang ngawong. Basa ang tibok niyang lawas ug padayon nga nagtulo ang tubig gikan sa iyang buhok ug sanina. Dili makalihok si G-boy ug halos dili usab siya makahinga. Dili mulihok ang babaye apan gibati niya nga hinay-hinay kining nagaduol kaniya. Ang tingog sa patak sa tubig misamot kakusog sa iyang pandungog. Dito niya nasabtan na ang tingog nga iyang nadunggan dili gikan sa gripo kundi dili gikan sa babaye. Sa grabe nga kahadlok, gipugos niya og lihok ang iyang lawas ug kalit midagan paingon sa iyang kwarto. Nagkurog ang iyang tibuok lawas samtang paspas niyang gitabunan ang iyang kaugalingon sa hapol. Nagtago sa ilalom niini ug gipiyong pag-ayo ang iyang mga mata. Naglaom nga mawala ang hulagway sa babayeng iyang nakita. Apan, bisan nakapiyong ang iyang mga mata, klaro gihapon sa iyang huna-huna ang hulagway sa babaye. Ang basa nga buhok, ang natabunan nga nawong ug ang bugnaw nga presensya niya. Nakulbaan pa siya pag-ayo, sadyang dungog niya pag-usab ang tulok sa tubig. Tulo, tulo, tulo. Sunod-sunod na tulo sa tubig. Murag dili na kinigikan sa kusina. Murag duol na kaayo kini sa iyang higdaanan. Nagpabilin siyang mata tibuok gabi. Nagkurog ug naminaw sa matagamay nga tingog sa sulod sa balay. Pagkabuntag, samtang gapangapi ang iyang lola, dali-dali niyang gisulti ang iyang nakita. Nagkurog ang tingog niini samtang iyang gihulagway ang babayeng nakaputi. Ang basa nga buhok, ang tubig nga nagtulog gikan sa iyang lawas ug ang bugnaw nga presensya nga iyang nabati sulod sa kusina. Sa sinugdan, wala dayon mitubag ang iyang lola. Nagtan-aw lamang kini kaniya, murag nagtimbang-timbang kung unsaon pag-ingon sa tinuod. Hinay niyang gibutang ang tasa sa kape sa lamesa ug milingkod sa bangko tapad ni G-boy. G-boy, hinay nga sulti sa iyang lola. Dili tanong butang nga dili na to makita sa kununay. Dili na tinuod. Mihilom si G-boy. Karon, wala ni siya gana matubag o magbinuang. Ipadayon ang iyang lola. Babae nga imong nakita. Baw ka na ang babae nga akong giingon sa imo. Sumala sa iyang lola, ang tinuod nga nahitabo mas nakalilisang pa kaysa sa gisulti sa mga tao sa lugar. Tungod kay dugay na kaayo ang pangahitabo, daghan nagbersyon niini. Pero ang tinuod, ang babaye wala lang basta namatay. Ilumsan kini sa iyang bana. Gisugdan og storya sa iyang lola ang iyang nahibalan mahitungod sa panghitabo. Usa ka gabi, sumala sa mga silingan kaniadto, nadungog nila ang kusog nga paglalis sa magtiayon. Apan, tungod kay dili man sila hilig makig-uban sa uban, wala kayo kini gihatagan og importansya sa mga tao. Pagkabuntag, hilom na kaayo ang balay. Wala na sila nadungog nga tingog sa babae. Hapon na tuong adlaw, didto na nakitaan ang patay lawas sa babae sa sulod sa balay. Basa ang buhok, basa ang sanina, ug nagkatag ang tubig sa salong. Sumala sa mga tao, ginumsan siya gamit ang usa ka dakong drum nga puno sa tubig sulod sa balay hangtod wala na kini makaginhawa. Mas nakuratan pa ang mga silingan na samtang nahitabo kini, anaara sa balay ang ilang gamay nga anak nga usa pa ka tuig ang edad.
Naglingkod lamang ang iyang bana sa salog, nagkupot sa ilang anak. Gingon sa mga tao nga murag wala na sa hustong paghuna-huna ang lalaki. Ang iyang mga mata bugnaw kaayo daw walay pagbati. Gidala siya sa prisuhan ug wala na gayud siya nakitaan pakusab sa lugar. Human gilubong ang babaye, dito na nagsugod ang pagpakita niini sa lugar. Adunay mga silingan nga makadungog og tulo sa tubig tunga sa gabi bisan walay ulan. Ang uban makakita og babaye nga nagtindog duol sa kahoy basta ang lawas o nakatungo lang. Mautong duha ka kahoy sa bakanteng lote. Sumala sa mga tigulang, dito na daw napahimutang ang kalag sa babaye. Murag dito siya nagpabilin, murag dito siya nagulat. Siya, wala na gayud na putlas sa mga tao sa una ang kahoy. Dugang sa iyang lola. Ikabalo sila, nga dito nagpuyok ang iyang kalag. Minghilom ang duha. Karon, hinay nga sulti sa iyang lola. Naputol na ang mga kahoy. Mitanaw si Jiboy sa bakanteng lote. Sa kahayag sa buntag, ordinaryo ra kinitan-awon. Yuta, nay gamayng sagbot, may bagong tubo nga kahoy ug pipila ka bato. Pagkahuman og storya sa iyang lola, nahilom ang palibot. Apan, sa sulod sa balay, nadungog na pud niya ang sunod-sunod nga tulo sa tubig. Tulo, tulo, tulo.